Naunsa man hinon mga Katoliko may pasanginlan sa baha sa Cebu. Nabuang naman yung mga pastor karon sa laing mga sikta. Katoliko may lang sanginlan sa baha kay agi kuno siglodlo ni Santo Niño. Mini-mini maguro yung mga pastor nga uban guro. So ilabot ng Katoliko. So ilabot ng Katoliko. Pasangilan man ninyo. Wa mo gabae. Pasagad-sagad ra mo dihag. Puspos og agis mga Katoliko. Kay na nga nagpabuta-bungol ra mga Katoliko. Basin kamo mga pastoratoya mo may nagpakabuta-bungol. Pauwat mo ana inyong relihiyon nga tinukod ra nagtawo. Pakita ko na yung pakita ko na may ebidensya nga kana yung simbahan mo gitukod ni Kristo. Pila na katuig na yung simbahan. Mo kabalo nga Katoliko 2,000 na kapin katuig gikan pagkahimugso sa simbahang Katoliko. Nya, pasingin lang yung Katoliko. Ampay amo ninyo mga pastora mo. Sikat-sikat ra mo. Katoliko lagi daw hinungdan. Kaya sige miglod-lod sa mga Diyos-Diyosan. Kamu ron po ingon nga Diyos-Diyosan na mong giludhan god. Gaingon gatudlo ba mo mga pare ng kanang among giludhan mga Diyos-Diyosan. So lay mog simbag Katoliko. O gitudlo ba nas mga pare ng kanang mga santo mo among Dios. Simba mo Katoliko para makahibalo mo kinsay among Dios. Kamu ron po gaingon-ingon og mga Diyos-Diyosan na mong giludhan. Kaya unsaon mo kana inyong simbahan, di man na may lang simbahan. Ining sulod na to. Kaya wala man ay mga imahe. Wala man ay mga imahe sa mga balaan. Mga murag budigag kupras na yung simbahan. Dili may lang simbahan. Tarungan na yung panghilabot sa mga Katoliko. Kamuro may hilabtanon kayo sa mga Katoliko. Ang Katoliko wa man hilabot sa inyo ha. Murarabag ka na yung simbahan tinukod na ni Kristo. Baga kay mog face mga pastoratuya mo. Umiangay. O kamo dia mga angkol, unsa yung kaistorya ni mga pastoratoy nga taga-tagarag pusog Katoliko do hinungdan sa baha. Wa mo gabae. Comment din yung mga reaksyon. Palihog, please. Salamat.